The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 6:40, and this is the will of him that sent me, that everyone which seeth the Son and believeth on him may have lasting life, and I will raise him up at the last day. Psalm 103, verse 17. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting on those who fear him, and his righteousness to children's children. Isaiah 40:11. He will feed his flock like a shepherd. He will gather the lambs with his arm and carry them in his bosom, and gently lead those who are with young. Matthew 10:29-31. Are not two sparrows sold for a copper coin? And not one of them falls to the ground apart from your Father's will. But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore, you are of more value than many sparrows. 1 Thessalonians 5:14-15. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. See that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good, both for yourselves and for all. Before we start our Bible study, nining adlaw, gikinahanglan nga itong pagsusi sa atong mga kalag. Sa tagsa-tagsa na ito kakalag nga kung na pa ba'y mga sala diha, kay kung kini dili na ito isugid nito sa tubangan sa Diyos Kamahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, we go directly to the principle of 1 John 1:9, which says in English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Now for you, unbeliever, dili ka pa man magtotoo, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong sala, kundi ang paggamit niya ng imong free will nga hinatag sa Dios. Gamita ka na aron ikaw makahimo sa labing mainungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3 and John 3:7 again, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, karon mag-ampo ta sa hilom, agi og pangandam stong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo honestanan sa imong paglugway sa among kinabuhi, hangtod ning higayuna, buhi pa kami ning among lawas, ang skill pang among panglawas og naapay kalantip sa among pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya ug sa imong grasya. Salamat ning tanan o Dios, nining among Bible study.
pinaagi sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Lamdagi kami sa dugang pang mga kamatuoran ni ining adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kintanan namong giampo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, our fellow believers. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og how to be truly happy in life. Okay? So kini nga atong giduputan karon nga under this topic that involves this topic mao ang bahin sa sala. Okay? Now kagahapon atong gi at yunig taud-taud gi subli na gyud nato ni gibalik-balik na gyud kini aron di na gyud ni makalimtan. So again we said that sin is not an issue anymore. Ang Biblia may nagaingon niya na o ngano mang dili naman issue ang sala. Again, because our Lord Jesus Christ already paid the penalty of sin. Yan ang gibayran. Kaya di pa ta kabayad. So, mabitaw na, while personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not an issue in salvation on the last judgment. Katapusang paghukom. Makahimo man tag sala. Kasagaran makahimo tag sala mao ni hinungdan usahay makalapas tas kagawasan sa ubang mga tao, sa katungod sa ubang tao, o tingali makapukan tas tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tao dautan. Apan dili ka na mao ang isyu ha. Regardless kung unsa dili ka na mo'y isyu kung maghisgot kita og kaluwasan. Behold, you will be with me in paradise. Nahinumdum ka ba niya na? Kinsa may nagsulti adto? Ang kawatan. Hingingon ba si Ginoong Jesucristo niya ra pinitensyahe sa kanang imong mga sala? Wa ra ba? Sa dihang hingingon ag kawatan o Ginoo hinumdumi taong ko kun tuwa ka na sa imong gingharian. So unsay tubag ni Ginoong Jesucristo niya? Hingingon ba siya og dagandaghan magkagsala kay labong bangilansang pugkadiha sa imong cross? Mao ba? Mao ba ito'y gitubag ni Ginoong Jesucristo sa kawatan? Dili. Pag-ingon niya o Ginoo hinumdumi ko ang atong Ginoong Jesucristo mitubag karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Tanawa ra gud na. Di ba klaro? Simple kayo. Iyano kayo. Nganong alubgon pa man nato. Kini laging tao. Actually, ang Diyos simple kayo. Ang tao mo di. Kita nimo? Unyag imong hisgutan sa pagkasimple, di ra ba pud mo tuo? Ug moingog, mao ba? Di ko tuo. Naunsa naman nato be? Alang-alang ug moingon taw. Sige, magama tag Ginoo nga complicated aron ganahan magkamo. Apan di man na mo Ginoo mo giingon giskutan sa Biblia. Pagkasimple ra sa gipahimutang sa Dios. Ingon na nara. Unya ini kahuman. Okay na. O unsa pa may akong isulti. Alang-alang umaingon ko, nala, pagkapinan na itong piso-piso o unsa ba? Dili na. Kaya ang pulong sa Dios nagasulti o kinsa tong mutuo hatagan o kinabuhing dayon. Ang dili mutuo nahinukman na. Alang-alang kung akong pagkapinana, wala na. Mao man ay gisulti.
ug maghisgot pud ta sa mga nahitabo, mabitaw ang sala, di gyud na mahimo. Well, nagyud po yung mga tao nga kanang uwaw magyud po og laktod na lag-ingon og di ko mo dawat ni Kristo kay mo ingog Dios nun ra ba? Maingon na sila, unya ra ko mo dawat kay makasala man ko. Nabitoy uwan mo ingon niya na. Unya ra ko mo dawat ug di na ko makasala. Oy. Pero di man lagi isyu ang sala. Apan og imong himuong isyu ang sala, nakamo na sa Dios maghusay ana. Basta kaya nga kung gisulti nimo, mao nga ang Dios nagasulti dili na isyu ang sala. Iyang pulong gud na. Tanawa ra gud simple sa maayong balita sa kaluwasan. Ambot gyud ning mga tao no. Mao lagi pod na. Di na lang ta mangutana kay ngano man. Ang kabubuton man gyud sa tao mo ay aglon. Diba? Mao bitaw na nga atong makita nga ang hustisya sa Dios nga mao ang nagababag nag-ali karon tali sa Dios ug sa tao. Maura po ang hustisya nga mitangtang sa maong ali o paril. The justice of God that erected the barrier between God and man at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier at the cross by the imputation and judgment of all sins. Kung magisugot gani ta o pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang lang na itong gamiton niya na, nagyapon ka na paghulangguay sa pulong sa Diyos. Ngayon itong higayon nga si Ginoong Kristo mityabaw sa pag-ingon og tapos na. Ug iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kaayo nga kortina dito sa templo nagisi. Nagisi kini gikan sa ibabaw niini padong sa ubos from top to bottom. Mao nagisulti. Usa kadto ka kortina nga nagaali tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan, o sa dapit sa kongregasyon. Masabot na ipasabot. Wa na ali. Ang kongregasyon pwede na nga musod dito sa balaang dapit. Gapahimutang na niya. Mao nang maghisgot na tag-barrier o uban pang doktrina labot niini. Moingon kag asa man ang dapitas Bible. Naa ka sa Bible. Kinatibukan nga paghulangguay sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nato. Gitangtang na sa Dios ang babag o ali. Therefore, wa na'y gaali tali nato og sa Dios wala na. Imo na yung desisyon ang giagad. Kasabot ka? It is your decision. Just imagine, no? Wa na'y gaali. Unya mo ingon pa jud kag, tuo magkaana. Mano man diig impyerno. Apan, mao ka na ang tinuod nga kahimtang karon. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Sabtaragod na. Mao bitaw tong gipaklaro ganiha. Ang hustisya sa Dios maoy magahukom. Ang maong sab nga samang hustisya sa Dios maoy magahatag sa maong kaluwasan. Look at this. Sa diha nga ang pagkamatarong sa Dios mo aprobar. The righteousness of God has approved the substitutionary atonement on the cross, which means natagbaw, propitiated. Ang pagkamatarong baya sa Dios, ang maangkon ras pagkamatarong sa Dios, mao ang pagkamatarong rapod sa Dios. Sabtagod na. Unya kitang mga tao, unsa man ning atong pagkamatarong?
Nahimo ba ni atong ingnon og Dios maayong tao ko? Mutubag ang Dios nimo, mao ba? Puro maghugaw gihapon kang trapuha. Nao na sa Isaias 64:6. Mao na nga kitang tao. Wa gyud tay mahimong magkinaugalingon tag adto sa Dios, wala. Apan ang pagkamatarong sa Dios natagbaw. Mihatag sa pamaagi sa katagbawan. Ug karon ang matag usa ka tawo nga muhimot pagdesisyon sa pagdawat, masuluban siya sa pagkamatarong. Mao na gitawag na itong imputation of the righteousness of the Lord Jesus Christ ug sa Dios. Mao nang tungod niya naa na diha nimo. Okay? Sa dihang pagdawat nimo, pagtuo kang Hesus Kristo ang imong manluluwas, naa na diha nimo ang iyang pagkamatarong ni Ginoong Hesus Kristo ug sa Dios. Mao nang tungod niya inigtan-aw karon sa hustisya sa Dios diha nimo, dili na makita ang imuhang kahimtang, kundili ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus Kristo. And because of that, the justice of God now executes salvation. Dili ka na hinukman. Kasabot ka. Luwas ka na. You are now saved. You are now regenerated. You are now a born-again person. See how it goes? So, imo gihapong desisyon ang paghahimuon. Gihatag na sa Dios ang tanan. Imo gihapong desisyon ang pagkatumanon. And the love of God, as always, maura gihapon ang iyang gibuhat toward the Godhead. Personal towards the believer. Ang impersonal towards the unbeliever. Sabot? Mao ni ang kahimtang personal love of God mao imihatag sa maong solusyon. Karon, solbad na ang problema kung kita mo dawat niya ng maong solusyon. Ang hustisya sa Diyos that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. You see? Nakasabot ka ba? Yan ang akong gipapatinaw ni mo. Mao na kung maghisgot gani dinhi nga kitang mga tao, ang atong point of reference ngadto sa Dios is always unsa? The justice of God. Sa laing pagkasulti, ang atong point of contact ngadto sa Dios is always His justice. Okay? Kung kita unbeliever, kung example nga kita dili pa magtotoo, ang hustisya niya mo'y mutambog nato didtos kayo. Kung kita believer, kung carnal believer ka, di ka man itambog kay believer naman ka. Apan kung carnal believer ka, ang hustisya sa Dios mo'y mo disiplina nimo. Kita nimo? Sa laing bahin pod, kung spiritual believer ka, nga nagtuman sa protocol nga plano sa Dios, ang iyang hustisya, maoy mo panalangin nimo. That is why it is the justice of God. So what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. Grasya. Mao nang angay natong makita. Now, gitapo-tapo na nato ang atong gipangtun-an may tungod niining mao nga mga prinsipyo. Ug asa man ta mo sangkuan human volition. Mao isang kuan. Human volition and the justice of God meet at either
salvation, or at the last judgment, depending on whether a person believes in Christ or rejects Christ. Ang ayosab natong hinumduman kadtong tulo nato ka-adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. 1, salvation adjustment to the justice of God. Mo ni gitawag og satjog. Ikaduha, ratjog. Unsa man ni ratjog? Rebound adjustment to the justice of God. Og ang ikatulo, maturity adjustment to the justice of God. Matjog. So, ay nagkalimti. Apan kung di ka magtutuo, usa na lang imong huwaton ang katapusang paghukom, the last judgment. Sa laingan, ang great white throne judgment. Sabi ni Isaiah, ang hukmanan sa dakong puting trono. Now, unsa man ning sala? Unsa man yun ning matawag nato og sala? Yung balik na butang pangutana niya, kining makapatay tag amigas, sala ba na? Okay, mao ni mga pangutana sa uban. Unsa may sala? What is sin? Or what do we mean by sin? What is sin? And what is not sin? Now, atong kanang susiho ni pinaagi sa pagpatubag ini sa Biblia. Unsa may gisulti sa Bible may tungod og sala. Ato ning ilista. So kung gusto mong mahibaw og kining atong gibuhat na abas listahan sa mga sala, hala paglista mo mga sala. Paglista mo aron mo ingon mo dili na sala ning akong gihimo kay wa nis listahan. Now let us look this thing up sa Biblia. Ug ato ning hisgutan sa sunod. Kay atong hisgutan kini sa sunod natong panag-uban. Kay din hilang una kita kutob pagkakaron ayaw sibyat sa sumpay nini, no? Okay? Din hilang una kita kutob magampo ta. Amahan among Dios, nagapasalamat kami kanimo nini imong pakiguban kanamo. Pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo sa imong kamatuoran. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.